Hebrehanon 4:12 nag-ingon, the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. All scripture is God breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16 to 17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. Mag-aad ko tas pagampo. Amahan mo nga Diyos, niningatak na sa kabuntagon. Kami magaduol sa imong balaan nga presensya, magapaubos sa inyong kabubuton. Then we pray to the Father that you will be with us as we study your word for 2 hours this morning. We commit this activity unto you and thank you for helping all of us, the students as well as your teacher, Heavenly Father. I pray that your name will be magnified through all of us this morning. And thank you for the teaching ministry of the Holy Spirit in our lives. This we ask in the most precious name of Jesus, our Lord and our Savior. Amen. Okay, balik kita sa atong pagtuon sa the plan of God. We are now already in phase 2. Phase 2, the believer in time. We finished last Saturday this phase 2 in page page 40, no? And then andin na kita karon sa the something old and something new. But it's good that we will start in phase 2 because gamay lang kayo ang atong take up nini sa milabay sa phase 2, the believer in time. So the moment you believe in Christ, you have the privilege of entering immediately into phase 2 of God's plan, which I call Operation Grace. Yes, after we believe in Jesus Christ, nakasulod din ta sa phase 2 plan of God. Nakahuman din ta sa salvation and then misulod din ta sa phase 2 of God's plan nga mao kining gitawag nato the believer in time. O gitawag usab nato kini siya Operation Grace. Tungod kay dinhi ang atong pagpangalagad sa atong Christian way of life is through grace. Through the power of the Holy Spirit, we function through grace sa tanan, no? So this plan is designed for you to appropriate God's happiness through learning and applying the mind of Christ. Makita din sa 1 Corinthians 2:16. So mo kining phase 2 plan, no? Phase 2 plan of God, designed with kini siya for you to appropriate God's happiness through learning and applying the mind of Christ. The mind of Christ is available to every believer as Bible doctrine. Although the signature will never be removed or shed in phase 2, diha makita nato sa Roma City 14:25, through the ministry of the Holy Spirit, Galatians 5:10, someone wants to join.
Ay, ito na ganyan. Okay. Sorry na. So through the ministry of the Holy Spirit sa Galatians 5:16 and the spiritual growth in Bible doctrine, 2 Peter 3:18, the sin nature can be restrained so that you can spend progressively more time serving the Lord and sharing His happiness. Now, importante kay mga kaigsuonan nga masabtan nato kini siya, no? Tungod kay diha sa influensya o sa pagkontrola sa old signature, dili kita maka-function din ha, o maka-produce din ha, o divine good or Christian way of life. O ang nakalisod nini kay bisan tinuod, nahimo na tang magtotoo o naluwas na ta, apan kining gitawag na tog old signature, wala gini siya mawala kanato, never be removed or shed in phase 2. Bisan mananata sa phase 2 plan of God, nagihapon ang atong gitawag old signature. Apan salamat na lang kay through the ministry of the Holy Spirit, and amon tayo balang Espiritu plus the Bible, the Word of God, ang signature can be restrained so that you can spend progressively more time serving the Lord and sharing His happiness. So mo ni ang nindot kanato karon kay nakitay balang Espiritu. Ang balang Espiritu nag-indwelt naman sa tuwa, the indwelling the Holy Spirit. And then if we are filled with the Holy Spirit, atong nakita ka na siya, plus the Word of God nga nasa atong kalag, yes, atong mapugnan kining gitawag nato kusog o gahom sa old signature. O nga pwede kita nga progressively tinuod nga makapangalagad sa Dios o makaambit sa iyahang kadipay. Now, anhi kita ron sa something old and something new nga din mo kini ang atong ibiyaan sa milabay nga Sabado. Something old and something new. The moment you accept Jesus Christ as Savior, God does at least 40 things for you in Cristo. So adunay gihimo ang Dios nga nakanimo at least 40 things. 40 things in Cristo. Morning gitawag na itong 40 things absolutes. 39 gitawag gini sa irrevocable. O adunay usa nga revocable. Well, matuna na to kana siya sa katapusan nga bahin ini nga libro. Kining gitawag na to og the plan of God. So the moment you accept Jesus Christ as Savior, God does at least 40 things for you in phase 2. So muna itong akong ingon, 40 absolutes, ang 39 is irrevocable, ang 39 dili na gid na mawala pa. Ang usa niya na is revocable, mawala sa diyang kita makasala. Either personal sins, grave na to ang balang espiritu or gi-cleanse na to ang balang espiritu. But there is one thing He does not do for you. He does not remove the sin nature. Mo ni atong bantayan kay kining butanga isang tinuod indwelt na to sa Holy Spirit. Ang old sin nature na to wala paghihapon ka na, nawala ng hika na to. Mawala lamang ang atong old signature sa dihang mamatay kita o sa dihang aduna na gitawag na to rapture of the church. So nagauban-uban gihapon ang old signature ka na to. But hinungduman na to nga ang old signature can be restrained when we are filled with the Holy Spirit
and through the power of the Word of God. And by that, we can spend progressively more time serving the Lord and sharing His happiness. Now, you have borrowing an expression from a wedding, kining gitawag na tog something old and something new. Atong pag-aton ang kining something old and something new. The indwelling and filling of the Holy Spirit are brand new. Meaning something new. The indwelling and filling of the Holy Spirit are brand new. Morning gitawag na tog something new. Sa dihang nito kita kang Kristo Jesus. Na ibago nga ni kanato, kining gitawag na tog the indwelling and filling of the Holy Spirit. And your signature is the old holdover from your physical birth. And something old mo kining signature, kining gitawag na tog atong daan kinaiya sa sala. So, ang hitabo kanato karon adunay bag-o ug adunay daan. Ang daan mo katong old signature nato ug ang bag-o mo kining gitawag nato the indwelling of the Holy Spirit and the filling of the Holy Spirit. So you are said to be born again. Makita sa John 3:7. Ingnan gid kita nga dapat mataw kita pag-usab. Sama sa giingon ni Jesus Christ ngadto kay Nicodemus, no? You must be born again. The theological term for born again or spiritual birth is regeneration. O kining gitawag nato regeneration. Pagpakatawa pag-usab. Mao kana siya ang theological term for born again. Gitawag siya the regeneration. At the moment of salvation, you pass from spiritual death to spiritual life. Yes, sa takna nga mituo ka kang Kristo Jesus, nakabaton ka og kaluwasan. Ug nakalabang na ka gikan sa espirituhanon nga pagkapatay ngadto sa espirituhanong pagkabuhi. So, kuan na ta. Espirituhanon buhi na ta, sumala pa sa Juan 3:6. And God the Holy Spirit creates in you a human spirit for the imputation of eternal life. So, ang atong human spirit, ana-ana, from dichotomous, niadto na kita sa trichotomous, na ano tayo human spirit. And our human spirit, nga gi-create nga ni kanato, is the imputation of eternal life. So, gi-impute nga ni kanato ang kinabuhing walay katapusan. Ug mo kini makita nato sa John 3:3-8. O bisa man sa Titus 3:5. Sa John 3:3-8 mo kining katong pagpakihinabi o conversation ni Nicodemus o ni Jesus Christ. Nga din, kinahanglan gid mataw pag-usab si Nicodemus. You are therefore reborn into the family of God. So John 1:12, that means reborn means nataw pag-usab, regenerated. You are his child, Galatians 3:26. You are made righteous. Nahimo na ka nga matarong because of the work of Christ on the cross. Makita na ito kini siya sa Roma 3:21 at 22. Ikaduhang Korinto 5:21. Bisa man sa Filipos 3:9. Nakabaton kita og pagkamatarong nga iya ni Kristo. Gisulog nga ni kanato sa takna nga kita nituo kan Kristo. So we have imputed righteousness. We have the righteousness of Christ in us. And you will reside with Him forever. O mo kini no? Ana-ana gid ta
diha kaniya, uban kaniya sa walay katapusan. Dili na kita mawala gikan kaniya. Sumala pa sa Roma 8:38-39. Wala nagi makaagaw kanato gikan kaniya. So regeneration makes you a new creature in Christ. Ang pulong regeneration or reborn or pagpakatao pag-usab, naghimo kanimo a new creature in Christ. Bago na ikaw binuhat da kang Kristo Jesus. With a permanent family relationship with God. Nanatay permanent family relationship with God. We are His sons and daughters, and He is our Father. O ito pong makita kini siya sa 2 Corinthians 5:17. Not only that you start your Christian life with a clean slate, dili lang kay unana lang na nagkasugod kita sa atong Christian life nga nalimpyo na gikan sa ato ang libo-libo nga mga kasalanan. So takna nga naluwas kita, no? Nalimpyo kita, no? So let us say that at the time you believe in Jesus Christ, you were 20 years old. Probably 20 years old ka. Ako 17 years old ko sa akong pagdawat kang Kristo Jesus. Over that period of time, you accumulated a number of sins and good deeds. Several thousands. Siguro ang nabuhat na to sa ato ang gitawag sa wala pa maluwas. Siguro nakabuhat kita og several ka mga thousands ng mga sala. Siguro 5,000, 10,000 or more than that, no? Apan sa diyang ni tuo kita kang Kristo Jesus nga atong Ginoo manluluwas, walay usan niya na nga sala nga wala mapasaylo. Ang tanan nga sala nga atong nabuhat sa wala pa ta maluwas, sa takna nga naluwas ta o sa takna nga nituo ta kang Kristo Jesus, kanang tanan nga sala, when Christ died on the cross, all of those sins were poured out on Him and judged. So every one of them, the moment you accepted Christ as Savior, all those thousands of sins were blotted out. Kinumduman nato na siya mga kaigsunan. Nga walay usa ka sala nga wala mapala sa dihang kita nituo kang Kristo Jesus sa iyang gibuhat dito sa cross nga may bugtong kabayaran sa atong mga sala. Busa nalimpyo ang tanang sala nato sa dihang kita mituo kang Kristo Jesus. Sa dihang mituo kita sa buhat ni Kristo Jesus dito sa cross as the payment for our sins. But you still have the sin nature. Bisan tinuod na wala na kadto nga mga sala nga hikanato, nalimpyo na kita sa tubangan sa Dios ug nakabato na kita kaluwasan, nahimo na kita ang anak sa Dios. Apan ana paghihapon nato ang sin nature. Kung atong gitun-an sa milabay katong gitawag nato na area of weakness na for area of strength, na duha ka trends dito, trends of legalism and trends of antinomianism. So naghihapon ang sin, na mga lust, kasi mga pangandoy. Ang mga lust niya, mga pangandoy sa kalibutanong butang. Lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, approbation lust, material lust, no? Power lust. So, tanan, no? Lapas yung mga pangandoy. Nagyapon ang sin nature nga nagatintal kanimo sa pagpakasala. You still have the sin nature that tempts you to sin. And lost fellowship with God. O posible pa nga ang atong pagpakig-fellowship sa Diyos maputulosab. You still can be motivated by lust.
So posible ka na siya nga ang nagmotivate na to is mo gyapon ang atong mga panibog, mga pangandoy. When you sin in pesto, so when you sin in pesto, you are controlled by the sin nature and God despises that condition. Bisan tinuod na nato sa pesto, tungod kinapan nato ang old sin nature, wala mawala ng hikanato, wala ma-remove ng hikanato ang old sin nature. Apan aduna lamang kita ay nag-counter no sa old sin nature nga mo ang indwelling Holy Spirit. And through the filling of the Holy Spirit and the power of the Word of God, pwede na ito ma-restrain ang sin nature. Apan sa takna ang kita makasala sa atong phase 2 life, we are automatically controlled by the sin nature. And God despises that condition. Automatic na sa diyang makasala ta. Atong gi-grave or gi-quench ang Holy Spirit. So niyan ang panahon na ang old sin nature na to, muna po ang nagahari sa atong kinabuhi. So you must understand that the sin nature has nothing God can use. Mao na hinumduman na to nga sa dihang ang sin nature gani ang naghari sa atong kinabuhi, dili kita magamit niya na sa Dios, wala gitay kagamitan alang sa bulhaton sa Dios niya na. Bisan mag-unsay atong pagabuhaton, dili na madawat sa tubangan sa Dios. Kumaningingon niya, you must understand that the sin nature has nothing God can use. Kung ang sin nature gani ang nagahari nato, wala gitay kagamitan. A Christian's life should operate on the basis of being filled or controlled by the Holy Spirit. Mao lang gid ni ang area nga diin kita magamit sa Kristohanong pagkinabuhi. Ug sa Kristohanong pagkinabuhi, nag-operate kita base sa gitawag natong pagkapuno sa balang espiritu o pagmando, paghari sa balang espiritu sa atong kinabuhi. O dili pinagi sa paghari, pagkontrol sa atong gitawag natong daan kinaiyang makasasada. Ug mao kana nga sa Efeso 5:18 gitudloan kita nga magpapuno gid kita sa Espiritu Santo. Nagaingon din na, do not get drunk with wine but instead be filled with the Holy Spirit. Gisugo gid kita. Imperative mode. Gisugo gid kita nga sa tanang panahon magpapuno kita sa balang espiritu. Kaya kung dili kita puno sa balang espiritu, wala kita'y business sa pagpangalagad sa Dios. Nakita sa gitawag old sin nature nga pagdumala og paghari. Ug wala kay mabuhat para sa Dios niya na kung nata sa old sin nature. When a person is controlled by his sin nature after salvation, the Bible calls him a carnal Christian. Sa dihang ang usa ka tao giharian sa iyang daan kinayang makasasala human sa kaluwasan, ang pulong sa Dios or ang Biblia nagkatawag kaniya nga carnal nga Kristohanon. Gitawag siya carnal. Kung kaya anaman siya sala. Carnal is an old English word, a real antique, no? Kini kuha na kanin siya, karaan ni siya nga English nga pinulungan. Hundreds of years ago, carnal meant fleshly. So pila ka tuig nga katuigan ang pulong carnal gitawag kini siya og fleshly or unod-non, kalibutanon. And in scripture, flesh is something and signification for the same nature. Pag mayong itag unod nun, kini siya nag-designate sa atong sin nature. Kana siya nga tao unod nun, kalibutanon, kana nga tao
kalibutanon. Bot sabot unod nun siya. Nadala siya sa iyang unod nun nga pangandoy. Nadala siya sa iyang pangandoy nga pangkalibutanon. So a carnal Christian is any believer, you or me, when he has sinned. So mo kining carnal nga mga Kristohanon. Ang carnal nga Kristohanon, mo katong bisan kinsa nga magtutuo, maikaw man ka na umako, sa dihang makasala kita, bitawag kita og carnal. The first time you sin, after being saved, misyak you. Siguro, makuratan kita, no? Katong bago pa kitang naluwas, pero, bisan naluwas na kita, makasala paghihapon ta. But after a while, sinning will become second nature. If you live your Christian life without spiritual growth, and by that, I mean you never learn Bible doctrine, you will cultivate and refine your sin nature in carnality. Morning sa ka problema. No? Kung magkinabuhi ka, ingon nga Kristohanon, nga wala espirituhanong pagtubo. So kung there is no growth, wala gi pagtubo. Wala nimo nasabti ang old sin nature. Nga naa pa sa imong kinabuhi. Wa pa nimo nasabti og unsaon pag-restrain ang power of the old sin nature. That means wala pa espirituhanong pagtubo. And by that, I mean you never learn Bible doctrine. You will cultivate and refine your sin nature in carnality. Ato lamang giatiman, no? Gipadayon na to, giayos na to ang atong gitawag na to sin nature. O nagpabilin kita diha sa carnality. For example, you might find out the ground rules in a certain local church. What people will accept and what they will not accept, so that you learn to hide your areas of weakness. Mo ka na, no, sa kapananglitan ka na siya, no, diya sa simbahan. Adunay mga ground rules, no, diya sa local church. O atong nakita din ha, kung sa itong mga butang nga madawat, o ang mga butang nga dili madawat. O usahay atong itago, ang mga areas nga diin din ang dapita, huyang kita. So if you remain ignorant of doctrine and of how to restrain the sin nature, you will develop into a first-class pony. So, mo ni dako kay nga problema, no? Kung magpabilin kita nga ignorante sa pulong sa Dios, o dili na to mahibaluan pod og unsaon pag-restrain ang gitawag sin nature, then you will develop into a first-class pony. Unsa man ning first-class pony? Kining usa ka magtutuo nga nagpakaron ingnon lang. Nangalagad kita pero piki diay, no? Kanang hipokrito diay. Mao kini ang kasagaran nga nagapanghitabo sa atong panahon karon. Sa atong pagpangalagad, kung wala na to masabti ang spirituality, nakita sa carnality, na ang atong gina-produce is kining gitawag nagiharian kita sa atong sin nature. Gi-develop lang nato ang ato ang sin nature into first class pony, no? Murag nindot tanawon pero piki diay, no? So today Christians hypocrisy is everywhere, and any smart unbeliever can spot it immediately. Yes, grabe ang gitawag na to pagkahipokrito sa atong panahon karon. Bisan asa nga dapit, mga Kristohanon nga hipokrito naa sa tanang dapit sa atong panahon karon. O si bisan kinsa nga abtik nga dili magtutuo, katong mga dili magtutuo, can spot it immediately. Dali kay lang makita
Makita din ta nila, Kristohanon kunuhay ta, pero tungod kay kinabuhi kita, pinagi sa paghari sa old signature, makita nila ang atong pagkapiki nga gitawag nato pagka-Kristohanon. And any smart unbeliever can spot it immediately. New believers must therefore be taught that God has provided the means to avoid cultivating the signature. Isip mga bagong magtotoo, gikinahanglan nga kita matudluan gayon nga ang Dios nagahatag o nagaprovide og pamaagi aron nga kita makalikay sa pag-cultivate, sa pag-develop sa atong gitawag signature. So, dapat matudluan ang mga bagong magtotoo. Kaya ang mga magtotoo, i-providean sa Diyos ang pamaagi aron nga maabuhid nato ang pag-cultivate sa gitawag signature. Naunhi kita karon sa stall recovery. Gwapo kini siya nga illustration, ang stall recovery. Through learning and applying Bible doctrine, you can increasingly resist the constant temptation of the signature in your life. Pinagi sa imong pagtuon o pag-aplikar sa mga pagturunan sa Biblia, you can increasingly resist the constant temptation of the signature in your life. Yes, kung padayon ikaw nga nagatuon sa pulong sa Diyos, makita nimo kini siya sa unahan sa imong pagtuon. Nga nagatubo ang imuhang pag-resist, nagatubo ang imuhang pagpakigtumpaki o pagpakigsupak sa makanunayon nga temptation sa gitawag nato signature sa atong kinabuhi. But sin will inevitably occur. 1 John 1:8, 1 John 1:10. And when you sin, you must learn how to skip the subsequent control of the signature. So, kinahanglan makakaton kita nini. Sa dihang makasala kita, dapat makakaton kita ug unsaon nato pag-iskapo gikan niining gitawag nato paghari o pagkontrolar sa atong signature. Dapat makalingkawas kita nini. The bad news is that the signature cannot be eradicated. Yes, subok kayo nga isulti nga anak kaninyo, ug mao kini ang gitawag nato dili mayong balita. Ang dili mayong balita mao nga ang signature, ang daan kinayang makasasala ang kinabuhi. Dili gid kini siya ma-eradicate, dili gid kini siya mawala as long ang buhi kita. But here is the good news. Adunay mayong balita dinhi. Kung na may bad news, na po'y good news. We have the means of controlling our signature. Nanay pamaagi. Nanay dalan ug naay mga gi-provide ang Ginoo sa tuwa nga pwede din natong makontrol ang gitawag nato our signature. Learning about flying an airplane provides a wonderful illustration. So learning about flying an airplane provides a wonderful illustration. So gwapo kini siyang illustration atong pagatun-an kini siya no. So makadot kining gitawag na to stall recovery. Your flight instructor initially takes you to an aircraft and says this is an airplane. So atong hatagan kini gamay nga pagtagad kining gwapong nga ilustrasyon no. Mahitungod sa gitawag stall recovery. Nganong gitawag kining stall recovery no. Halimbawa ang instructor sa usa ka eroplano magtudlo na kanato. Magaingon na nga mao kini ang atong eroplano. Much in the same manner as when I said God exists. Of course, you already know it is an airplane. It has basic controls. Ang eroplano aduna kini siya basic controls. Nasa a rudder, ang stick, mao kini siya ang katong nag-control sa timon.
nga diin adunay gamayng bakal sa ilalom sa iyahang tiyan sa eroplano o nagaadto sa iyahang gitawag nga to lubot nga area, no? Adin aduna pud siya gitawag bank indicator. Mahibaluan nimo og unsa pa kadaghan ang iyang gitawag gasolina. And of course, a throttle, no? Mahibalo ikaw og unsa ka kusog ang iyang pagpaliko o unsa ba ang iyang dagan. As you are shown the various parts, the instructor explains. This performs a certain function. Now, pamina mo kay nindot kini siya nga ilustrasyon na itong sa gitawag nga stall recovery. That performs a certain function. Eventually, you get into the plane where he shows you how to strap yourself in, and then he takes you on a familiarization flight. In the course of flight school, the first technique you must learn is how to recover from a stall. So, samtang nagatuon ikaw unsaon pag maniho sa eroplano, ang first technique o ang unang technique dinhi nga dapat nimong makatunan mo gyud og unsaon pag-recover nimo sa imong pagkaaberya. Buti sabot nga kung ang eroplano nasya sa pagdagan nga dili maayo o lihok kayo, nagkusabot unsaon nimo pagpabalik niining normal ang iyahang lihok. A stall means the aircraft is not maintaining flying attitude. Nagpasabot nga ang kining pulong stall, nagpasabot nga ang atong eroplano wala siya nagbiyahe sa insakto nga pamaagi. Wala sa flying attitude. In other words, the plane has a bad attitude which could become instant disaster. So murag dili maayo ang iyang attitude, dili maayo ang iyang lihok. O delikado ang usa ka eroplano. Therefore, you first must learn to recover the right attitude. So mo gini, isip usa ka estudyante sa pagtuon sa pagpalupad sa eroplano, dapat masabtan nimo og unsaon pag-recover gikan sa dili maayo nga lihok sa eroplano nga din ipabalik nimo sa insaktong lihok. Why does the instructor teach you this technique first? Ngano man gyud kini man ang unang itudlo sa instructor sa eroplano kanimo. So you will not break his neck as well as your own. Dili mo mga crash ba? Dili mo mga matay. Pati ang instructor o pati ang estudyante. The recovery can be as dramatic as the instructor wishes to make it, depending on the nature of the aircraft and the instructor's grip, no? So, ang gitawag na to recovery, pwede kini siya nga dramatic kayo as the instructor wishes to make it, depending on the nature of the aircraft and the instructor's grip, no? Depende kini siya unsa ka hanas, unsa ka aptik, unsa ka skilled ang usa ka instructor. So many instructors like to post the stick forward, go into a good dive. So ang ubang instructor tuyoon yun nila nga samtang nagatudlo sila, i-post nila ang stick forward. Bot sabot ang gatong ilahang stick i-post forward nila ug ang gitawag na to eroplano mo go into a good dive, mo padulong sa ubos. And then pull back on the stick which makes the plane sit on its tail while you sit there where your stomach press against your backbone. Kumurag, mo hiyak ang imong tiyan ini. Kasi lang ka
Ang usa ka eroplano padaybon niya niya para sa imuha mo. Murag muhiyak imong tiyan niya pabalikon ning pasaka. Then home you go into a hammerhead, a violent stall in which the nose of the aircraft drops past vertical and you end up on your back, or the instructor simply may call the throttle back, chop it off, and suddenly you can hear nothing but the wind. The noise of the engine is missing. Now, mo ni ang pinakakuyaw kayo. Kay kung ang instructor iham padaybon pagayong eroplano para makahibalo ka kung saan day ini pagpabalik, pagpasaka, o gawas pa niya na kinig yung iyahang birahon ang gitawag throttle back. Katong pangkuan sa gasolinahan para nga mapalong ang makina. Chop it off. Ug sa ding mapalong ang makina, suddenly you can hear nothing but the wind. So kung ikaw siguro ang estudyante niya na, mawala na kasi imong panguna-una. Kay napalong na ang makina. So the noise of the engine is missing. Now, down your plank as your stomach now goes to your head. Muning panahon na nga, ang imong stomach murag niabot na sa imong ulo. Stall training can be sensational. Mao kini siya, ang buti pasabot ni kining stall training, ang kining pagtuon sa aberya, usat kaayo kini siya ka mahinamon. Kung magkahibalo na gani ka unsaon pagpa-recover sa stall o sa aberya, makana ka kahinam di ay no. Mo din ang mga piloto sa mga eroplano, especially sa mga sundalo, mga panggubat ng eroplano, makita nimo nga muday, musaka, mutuyok-tuyok tungod ka na sa ilahang training. No? Now, let us go to the believer. The believer trying to live the Christian way of life under the control of his senator is in a stall. Now, wapo siya kayong illustration. Ang usa ka magtutuo, nga naningkamot siya nga magkinabuhi sa iyang Kristohanong pagkinabuhi, ubos sa gitawag nato paghari o pagdumala sa iyang senator, ana siya sa gitawag niya og aberya. Aberya, no? Aberya ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Di ta kapangalagad sa Ginoo. So just like flying a plane without knowing the stall recovery technique is courting disaster. Sama usab kini siya sa pagpadupad sa usa ka eroplano. Kung wala kita nahibalo og unsaon pagpabalik sa dihang mipaubos ng eroplano, wala kita mahibalo og unsaon pagpasaka niini. Delikado. Sa samang pagi ang usa ka Kristohanon usab nga dili makahibalo og unsaon pag-recover og unsaon pagpabalik sa aberya, nan delikado usab. So the believer who does not know how to control the senator faces disaster. Kung ikaw ug ako nga mga magtutuo, o kung wala ikaw mahibalo og unsaon nimo pag maniubra o pag-control sa imuhang senator, nagatubang gyud og gitawag disaster. Delikado ang atong kinabuhi niya. And that is exactly why I cannot teach you anything else until you know stall recovery. So, bisan man ako, dili ko makatudlo kaninyo sa bisan unsang mga butang, especially sa mga espirituhanong butang, not until you know stall recovery. Kaya dili man matudluan ang usa ka Kristohanon sa usa ka butang kung naa siya sa aberya, kung naa siya sa paghari sa iyang senator. Dili man siya makasabot, dili man makatudlo ang balangin espiritu sa usa ka tawo nga naa sa aberya, naa sa iyang stall. Kinahanglan makarecover jud kagikan sa imong stall or stall recovery. You do not learn to fly in a stall. Dili ikaw makakaton sa pagpalupad samtang ana ka sa aberya. In a dive or in a spin,
You learn to fly when the plane is moving on a normal course. In God's plan, you cannot learn spiritual truths when you are in a stall, under the control of your sin nature. Yes, dili tama kakaton, no? Murag nagtuo lang ta nga kita nagkinabuhi ta nga espirituhanon, nagkinabuhi kita nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan ang tinuod di ay wala kita naglupad nga normal. We are not flying a normal flight. Wala kita nagalihok ingon nga normal nga pagbiyahe. In God's plan, you cannot learn spiritual truths when you are in a stall. Ang plano sa Diyos, diya sa plano sa Diyos, dili ikaw makakaton sa mga espirituhanong butang sa dihang ana ikaw sa aberya. Na ikaw sa pagkontrolar sa gitawag imong sin nature. Na ikaw sa paghari sa imong sin nature. There is no spiritual life there. Under the control of your sin nature. You learn Bible doctrine, as we shall see shortly, only in the way that God has designed. Kinahanglan makatunan yun nimo ang pagtulunan sa Biblia, as we shall see shortly, only in the way that God has designed. Some Christians have the misconception that once you accept Christ, your problems are over. Morning una sa bano nga, solbad gini problema kay Kristohano na ta. You never will sin again and you will be happy. Morning una sa uban. Di na ta makasala nini o magmalipay na ta. Consequently, when a believer without doctrine fails, he may assume he really was not saved at all. The reasons he must have been mistaken. He does not understand that once he believes in Christ, in spite of subsequent sins and failures, his salvation never can be lost. Sumala pa sa Roma 8:38 ngadto sa 39. Ang atong kaluwasan dili gina mawala bisan pag makasala pa ta. Sumala sa Roma 8:38. Believers who repeatedly question their eternal security will try different methods for reassurance and reaffirmation, but never will really solve the predicament. What is required to correct their misconception is the doctrinal briefing concerning Corinthians carnality that the Apostle Paul gave in 1 Corinthians 3:1. So, dili na karon sa the carnal Corinthians. Sa 1 Corinthians 3:1, and I, brethren, could not speak to you as to spiritual men, but as to men of flesh, as to babes in Christ. Morning giingon ni Apostol Pablo, di ko magkatudlo niya sa espirituhan ng mga butang. But as to men of flesh, mga unod nun pa mo, mga bata palihak kang Kristo Jesus. Paul is speaking here as a teacher to students, and he says, I, brethren. The word brethren refers to person who have made the greatest of all decisions, the decisions to believe in Jesus Christ, to receive Him as Savior. Kung mo kining gitawag nga brethren, mo kining mga tao nga nagbuhat sa pinakanindot nga desisyon sa pagtuo kang Kristo Jesus. Bosa gitawag sila mga igsoon. Brethren refers to members of the family of God. We become members of His family by accepting Christ as Savior. Sa Galatians 3:26. So nahimo na tang membro sa pamilya sa Dios sa takma ang kita nito kang Kristo Jesus. However, just because the scripture calls us brethren does not mean you need to run around calling everyone brother and sister. The word brethren is significant only because it means that all believers are members of the same family. Yes, we are all members of the same family. And I, brethren, could not speak to you. Here is Paul, the greatest teacher of all time. And he cannot speak. Why? Ngano kang dili man siya makasulti nini? Why?
Because these people were not spiritual. Kung saan man niya pagtudlo nini nga mga carnal man nga mga Kristohanon sa Korinto, dili man sila matudloan ini kay naman sila wa pa man sila naka-recover sa ilang stone. Wa man sila naka-recover sa ilahang kinabuhi. Fleshly pa man sila, unudnon pa man sila, kalibutanon pa man sila. Because these people were not spiritual. Immediately you think, well, who and what is spiritual? Siguro, yun niyo mga pangutana, no? Kinsa man o kunsa man ang pagka-espirituhanon. You might even say to yourself, I don't feel spiritual. Kuyaw kayo, kung mo pa na imong panguna-una, no? Wa man kumubati ng espirituhanon ko. Or how does it feel to be spiritual? Is it a dreamy feeling up on a cloud nine? Murag ang imong pangunahon na ini basig nagdamgo ka lang nga nagabati kang murag naa ka sa kapanganuran o maghuna-una ka nga spiritual ka. No? A consciousness of the presence of God, a satisfaction with your righteousness, not at all. You are spiritual when you are controlled by the Holy Spirit. And how you feel has nothing to do with it. If God the Holy Spirit controls your life, you are spiritual. Now, hinumdo ba na to, ang pagka-espirituhanon, dili tong bisag unsa imong gibati. O kung sa ito imong mga damgo, o kung sa ito imong mga dagkong plano, no? Walay basihanan din na ang pagka-espiritual. Ang pagka-espiritual, sa dihang ang balang espiritu, nagahari sa imong kinabuhi, kay limpyo ka sa tubangan sa Diyos. Mao kana no? Ang pagka-espirituanon. Spirituality is an absolute. Absolute siya, 100% siya, way kulang. Dili 99.9%. Spirituality is an absolute. At any moment, you either you are filled with or controlled by the Holy Spirit, or you are controlled by the sin nature. Yun na nilang kinabuhi. Spirituality is an absolute. Pwede kang iya sa balang espiritu, that you are spiritual, or naka sa sin nature. You are not spiritual. So, absolute siya, no? That means walay kulang. Kung spiritual ka, walay kulang, 100%. You can be spiritual with a sinus headache. Yes, pwede kang spiritual, bisag na kay sakit sa imuhang ulo. You can be spiritual and feel dispraise. You can be spiritual and feel good. You can be spiritual and sleepy. Yes, pwede. As long nga wala kay sala. No? You can be spiritual and alert. How you feel has nothing to do with spirituality. Na hinumduman natin ng mga kaigsunan. Ug unsa man ang imong gibati, walay kalabutan ka na sa imong pagka-espirituhanon. Spirituality is the Holy Spirit's control of your life. Mao ka na sa Ephesians 5:18. Do not get drunk with wine, but instead be filled. Be filled. Pleroo. Gitawag na to kana siya sa Griego nga pleroo. Imperative mood, usa ka command. So, present, active, imperative. Nagpasabot nga sa matag panahon, gisugo kita nga magpapuno kita kanunay sa balang espiritu. Ephesians 5:10. And you have to be controlled by the Holy Spirit in order to learn and apply Bible doctrine. And execute phase 2. So, kinahanglan jud nga kita giharian sa balang espiritu sa katuyuan nga kita makakaton o unsaon pag-aplikar sa mga pagtulunan sa Biblia o sa pag-execute sa atong phase 2 life. Just as you have to be flying on a level course to learn and apply the principle of flying. The most difficult aspect of flying is to hold a straight course in crosswinds or bad weather. Likewise, spirituality is maintaining your fellowship with God
under all circumstances. Mao po na. Lisod kayo ang pagpalupad sa diyang adunay mga distractions. Halimbawa sa mga bad weather, dili mayong panahon, o makusog ng mga hangin, no? O samaw sa niya na ang gitawag na to spirituality. Spirituality is maintaining your fellowship with God under all circumstances. Dili itong nata sa gitawag aberya. You cannot learn and apply Bible doctrine and live the Christian way of life when you are controlled by the sin nature. Dili ka makatuon sa pulong sa Diyos, dili ka maka-aplikar sa pulong sa Diyos sa imong Kristiyanong pagkinabuhi sa dihang kita giharian sa ato ang sin nature. Dapat yun, makalingkawas kita sa ato ang sin nature. There is no Christian production. There is no Christian way of life sa dihang kita giharian sa sin nature. Therefore, you must learn the stall recovery technique to be controlled by the Spirit. So dapat nasabtan na to kining stall recovery. O kung saan na to pag-recover gikan sa atong pagkaaberya. Kung saan na to pagka-recover gikan sa gahom, o sa influensya, o sa paghari, sa gitawag na itong daan kinaiyang makasala. For it is God, the Holy Spirit, who teaches doctrine to your human spirit and empowers the spiritual life. 1 Corinthians 2:12 nga to 13. Therefore, you must learn the stall recovery technique to be controlled by the Spirit. Dapat makahibalo kita kung saan ang stall recovery. O kung saan na to nga makabakli kita gikan sa pagkaaberya. Makabakli kita gikan sa gahom sa old sin nature. Kung nakita sa gitawag na to gahom sa old sin nature, dili kita magamit, dili kita maka-function, makatrabaho isip mga magtotoo. So dapat masabtan na to kini siya, no? For it is God, the Holy Spirit, who teaches doctrine to human spirit and empowers the spiritual life. Now, diri sa gitawag the stall in the Christian life is being out of fellowship in a state of carnality. Paul expresses his frustration with the Corinthian believers when he says, I, brethren, could not speak to you as to... Paul expresses his frustration with the Corinthian believers when he says, and I, brethren, could not speak to you as to spiritual men. That means controlled by the Holy Spirit. Dili ko makasulti nga kaninyo sa mga kamo giharian sa balang espiritu. Kundili, but as to men of flesh, that means carnal. Because of their carnality, these babes in Christ knew very little Bible doctrine and had not advanced in the Christian way of life. Hindi niyo masabtan ang advanced Christian way of life. Now, atong tulang kini siya karon kining the top circle, no? The top circle and the bottom circle, no? Status believer in top circle is permanent. Kini, the cross and the two circles na siya, no? Ang top circle, naghulagoy kini siya sa atong union with Christ forever. Yan kita mawala din na kita kauban na kita ni Kristo Jesus sa walay katapusan. Mao kini gitawag eternal relationship. Bisan pag unsa mahitabo sa atong kinabuhi. Ang Roma 8:38-39 nagpasalig nga aduna gid kita eternal security with God. Now diri sa bottom circle, mao kini ang atong kahimtang. Kung kini positional, kini conditional. So ang taas nga circle is positional, dili na ni siya mawala pa kanato. Ang kini sa bottom circle, mao kini siya ang conditional. Now ano gitawag kini siya the cross and the two circles tungod kay ang cross mo basihanan sa ato ang pagkahiusa di kang Kristo Jesus. The moment we believe sa buhat ni Jesus Christ sa cross, we are in union with Christ forever. And then, ang bottom circle, mao kining gitawag nato og the feeling of the Holy Spirit. Temporal fellowship.
Ang indwelling Holy Spirit permanente, but the filling of the Holy Spirit dili permanente. Sa dihang makasala kita through personal sin sa Galatians 5:19 to 21, morning kita sa carnality. Kini. Morning gitawag nato og kalibutanon. Fleshly. Ug sa dihang kita magagamit sa 1 John 1:9, homologio nan paggamit nato sa 1 John 1:9, back na punta diri sa fellowship, filling of the Holy Spirit na punta. Morning gihisgutan sa Ephesians 5:18. Morning ang gitawag nato og spirituality. So ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi nga kita kanunay kita nga naa diri sa spirituality ug nga dili kita moambak diri sa carnality. Para nga ang balaging espiritu kanunay nga naga-control ug nagahari nga kanato. Now, status of believer in bottom circle is gitawag temporary. Walayon kita. Let me illustrate with two circles. The top circle portrays eternal relationship with God. The bottom circle, temporal fellowship with God. So every believer is put into union with Christ at the moment of salvation and can never get out of the top circle. So morning sa Psalms 37:24, bisan mabagsak ta, dili gyapon ta mawala tungod kay si Jehova nagagunit bigyan kanato. So kining John 10:28 nagaisgot nga wala gyud makaagaw kanato gikan sa kamot ni Kristo o bisan mas kamot sa atong Dios nga mahal. So, wala na makaagaw nato, no? Kining duha ka bersikulo strong kay ni nga nagatudlo kanato sa gitawag eternal security. So there is nothing you can do to lose your salvation. The bottom circle represents the Holy Spirit's control of your life and is called fellowship or spirituality. So, the bottom circle, nagrepresentar ka na siya sa Holy Spirit's controls of your life. Kung ang balang ba espiritu mo ay nagahari sa imong kinabuhi, gitawag ka na siya og fellowship. Pagpakig-fellowship kauban sa balang espiritu. Pagpakig-fellowship kauban sa Dios. O gitawag po na nato siya og spirituality. Either fellowship or spirituality, walay problema ka na, pare-pareha ka na. Sa outside of the bottom circle, you are in the state of carnality. So kung magawas ka dito, mao nang gitawag na tong carnality. Where the sin nature controls your life, the spiritual outside of the bottom circle, you are in the state of carnality, where the sin nature controls your life. The spiritual believer is inside the bottom circle of fellowship, and the carnal believer is outside the bottom circle. So muna siya, no? Spiritual ta kung nata sa bottom circle, apan carnal ta kung ligawas ta sa bottom circle. So Paul says, when I am speaking to you and you are outside the circle of fellowship, I cannot get through to you. So kung out of fellowship ta, di kita matudluan sa pulong sa Diyos. Kaya nata sa carnality, o kung nata sa carnality, nata sa paghari sa sin nature. When you are inside the circle of fellowship, I can get through you. Yes. Kung naka sa pagpakig-fellowship kauban sa balang espiritu, kana makatudlo ko kaninyo. So Paul cannot make them get back in the bottom circle. So mo ning problema. Sama ka nako nagtudlo ko sa inyong tanan, pero wala ko'y capacity nga magbuhat og decision para nga makabalik mo sa bottom circle. Kamo gyud niya na dapat kahibalo mo sa stall recovery. Dapat kabalo mo mugamit sa rebound. Nga mao gitawag natong stall recovery. Makabalik mo dito sa paghari o paggahom sa balang espiritu. He cannot force them back into the circle. Ang usa ka magtutudlo, di makapabalik. Igo lang siya magkatudlo. Pero kamo gyud ang magdesisyon. Si Apostol Pablo dili makapugos sa mga Corinthians nga mubalik sila ngadto sa ilahang pagpakig-fellowship kauban sa balang espiritu sa Dios. Ang mga Corinthians yun ang dapat magbuhat og decision nga magamit sila sa recovery, sa stall recovery nga maong rebound.
So, dili nagingon, he cannot force them back into the circle. No? Ang usa ka magtutudlo, walay mahimo alang kaninyo, kamo gyud ang magabuhat og desisyon sa pag-recover gikan sa paggahom sa old signature. Para maka-recover mo gikan sa paggahom sa old signature, gamiton yun nato ang rebound. So no one works his way back into the circle. No one goes through a system of finance or pays money to get back into the circle. Getting back into the bottom circle requires the stall recovery technique. Kinahanglan gyud ta sa stall recovery technique. And we call that technique rebound. Mao lang ito maagi. Kaya makabalik kita ngadto sa gahom sa balangin espiritu. So before you can learn doctrine, you have to understand rebound. Dapat klaro taniya na kanang rebound. Dili ka makabalik ngadto sa gitawag nato paggahom sa balangin espiritu without using rebound, without understanding rebound. Paul says, I give you milk to drink, not solid food, for you were not yet able to receive it. Indeed, even now, you are not yet able. So, buot nga pasabot, by now, dili ko muna ko matudluan. Nga naman, napa mo sa carnality. O once nga na mo sa carnality, napa mo, under pa mo sa paghari o pagkontrol sa gitawag sa nature. So, dili matudluan ang usa ka tawo nga pa gikontrolar pa siya sa iyang signature. So Paul really blessed the Corinthians. Murag kung imong tan-aw ni sa pagsulat ni Apostol Pablo dinhi sa mga taga-Corinto, murag iyang gi grabe no, bless gyud murag og sa kuan pa, murag ipabuthan niya mga Corinthians og kanang kusog kay pabuto gyud ba nga masyak sila no. So, Paul really blessed the Corinthians. In effect, he is saying, look, you were out of fellowship. Manay bot niya pasabot. Look, you were out of fellowship. You were not able to take in doctrine. And you still are not able to take it in. Kinahanglan yung tubig. Then he adds, for you are still fleshly. That means carnal. That means unod-nun. Gipalabi pa ninyo ang mga butang unod-nun o mga butang kalibutanon. Dili pa ninyo matun-an ang mga espirituhan ng mga butang. So the moment you are born into the family of God through faith in Jesus Christ, God the Holy Spirit puts you into union with Christ. At the same time, you are filled with the Holy Spirit. Inside the circle of fellowship in the status of spirituality until you sin. When you sin, out, you go. So diyan makasala ta, gawas ta sa fellowship. Remember, you still have your signature. You are out of the bottom circle when you sin. But you can recover at any time. Pwede ta makabalik dayon. You need to know how to go from outside the circle to inside the circle. Dapat makakatun kita niya na o kung saon na to, nga gikan kita sa gawas, sa nakagawas kita sa circle, nga mobalik nga to kita dito sa circle. Nasa diyang nakita sa paghari sa atong signature, dapat makakatun kita nga mobalik nga to sa
paghari sa balang espiritu. Recovery requires the rebound technique. The stall recovery procedure, kinahanglan gini. Rebound is the basis for learning doctrine and the key to living in God's plan and producing divine good. Wala gilay pamagi. Kung makasala ka, di gini siya matanggal o sabon. Di gini matanggal sa imong kaugalingong pagpaningkamot. Matanggal lang ang atong sala o ang kining paghari sa old signature sa nang magigamit kita og rebound. 1 John 1:9 good. O nga na po kita, nagkinabuhi na kita kauban sa Diyos, na kita sa plano sa Diyos, o makaproduce na usab kita, o mga Diyos nung kayo. Nga doon na kanay siya ay eternal value. Sa 1 Corinthians 3:3, for you are still fleshly, for since there is jealousy and strife among you, are you not fleshly, and are you not walking like mere men? 1 Corinthians 3:3. So, once nga usa ka magtuto na padinhi, no? Unod-non pa kayo, napay mga jealousy, napay strife, pagsumpaki, no? Unod-non pa gina, no? O kalibutanon pa. Paul describes a type of sin which the Bible condemns many times. Jealousy. How did the Corinthians get out of the bottom circle? Sao man niya, no? How did the Corinthians get out of the bottom circle? Jealousy. Jealousy is a mental attitude sin that produces a chain of sins. Kining gitawag na to pagkasina bitaw. Mental attitude sins ni siya. O kining mental attitude sins mo produce siya og sumpay-sumpay nga mga sala. Mga anak siya og laing sala. So once outside of the bottom circle, strife develops. So kining gitawag na to ang strife ma-develops ni siya. Now, adunay pangutana dinhi, what is strife? Strife is dissension and fighting. So daw, what is strife? Strife is dissension and fighting. Now, ang pulong strife, pakigbingkil siya, no? Pakigbingkil siya sa Bisaya. Ug ang decision, pagsumpaki, dissension and fighting, no? Panagbingkil, no? So what is strife? Strife is dissension and fighting. No? Kung nagali kay strife, nagpasabot nga natay pakigbingkil o pagsumpakiyay. When a person is jealous, he may become implacable and seek revenge. Maning mahitabo. Such a person wants to hurt, malign, ostracize, and judge. He generates an attitude of total antagonism. Kumuna ni, mahimo na siyang antagonista. O basta antagonista na ganita, wala na gid na. Process na siya sa gitawag padulong sa reversionism. So what happens when a group of people are involved in sin? What happens when a group of people are involved in sin? They start with mental attitude sins. Nagsugod lang ni siya sa mental attitude sins. And end up with strife. So, sugod siya sa mental attitude and then what to then sa strife. Pag gitawag na to pagsumpaki, panagbingkil, no? So strife is the complete antithesis of a relaxed mental attitude. Kining pagsumpaki ay mao kini siya ang kompleto gyud nga gitawag antithesis. Sa may antithesis nagpasabot nga supak, no? O kalahi sa gitawag na to relaxed mental attitude. Imbis ana ka kay relaxed mental attitude, wala. Nasa imo ang anger, nasa imo ang hatred,
Nasa imo ang jealousy, strife, no? Imbis unta ang relaxed mental attitude ang atong mabati. So inside the circle of fellowship, anyone can have a relaxed mental attitude. Kung nakita sa gitawag bottom circle, nakita sa fellowship with God, nakita ay relaxed attitude. Pero once nga mugawas kita nga sa carnality, morning panahon na nga mau out of fellowship ta o wala tay relaxed mental attitude. Nata sa strife, nata sa jealousy, nata sa dissension, no? So outside the bottom circle, believers are tied up in knots, fighting each other. This is why Paul could not teach doctrine to the Corinthians. Maning gingon ni Apostol Pablo, di ko makatudlo ninyo sa mga doktrina tungod kay napa mo sa unod-nun nga kahimtang. Bata pa mo. They had the mental attitude sin. Nasa mental attitude sin of jealousy, which they converted to strife and divisions. So Paul continues, are you not fleshly? And are you not walking like mermen? Sa 1 Corinthians 3:3. Pag niya, wala ba ka mo naglakaw diha sa unod nun? And are you not walking like mermen? Murag sama sa mga dili magtotoo. Murag naglakaw ra pud mo nga sama ra pud sa mga tao nga dili magtotoo. 1 Corinthians 3:3. What is the one position you brought with you into the Christian's life? Your sin nature. Every believer does. The phrase walking like mermen means that you are out of the bottom circle. Out of the bottom circle. Namo sa gawas. Mermen is simply a technical title for anyone who has not accepted Christ as Savior. Amoning mermen. Magsama sa mga dili magtotoo. Magtotoo mo, pero ang inyong kinabuhi, sama ra sa mga dili magtotoo. Mermen. In other words, when you are out of fellowship, you walk or live like an unbeliever. Naglakaw mo, nagkinabuhi mo sama sa usa ka dili magtotoo. It may be a moral or an immoral unbeliever, a religious or a non-religious unbeliever, a foolish or a smart unbeliever, but you are living just like any unbeliever. Mo ni naka-lisod, no? Na nagkinabuhi ta sama sa pagkinabuhi sa mga dili magtotoo. Magtotoo ta, pero ang atong pagkinabuhi sama sa mga dili magtotoo. We are walking like mere men. So the sin nature is your enemy, but it is part of you. It is inborn. Amo ni sa kada kong problema kay ang sin nature mo ang atong kaaway. Ug ang atong kaaway nara sa sulod nato. Ato kining naangkon sa diyang kita nahimugso manani sa tuwa. So you will not be relieved of the sin nature until you die and enter phase 3. Di kita kalingkawas nining sin nature. Hangtod nga mamatay ta o hangtod nga moadto ta sa phase 3 at the rapture of the church. Until then, God provides the stall recovery procedure, the rebound technique. So muna, atong kita, gawas nining kamatayon o gawas nining rapture of the church, ang pamaagi sa Dios nagahatag sig pamaagi nga maka-recover kita sa aberya sa paghari sa old sin nature ug mo kining procedure kining gitawag na rebound technique. I just do hope na pamilya na kita ining rebound technique, ha. Rebound, the key to fulfilling God's plan. So mo lang gid ni ang susi, no, nga makasunod kita sa plano sa Dios. If we confess, that means name our sins, He is faithful and righteous, that means He is just, to forgive us our sins, that means to forgive our known sins, and to cleanse us from all unrighteousness, and that means to cleanse us from all wrongdoing. 1 John 1:9. The first word if introduces what is called a third-class condition in the Greek. Now, hinungdo man nato nga ang pulong if adunay upat ka class condition sa Greek. O kining if there is a 1 John 1:9.
nasa sa third-class condition. Maybe you will confess, maybe you will not. Third-class condition siya. O ang third-class condition, nagayon din the third-class condition means maybe you will and maybe you won't. Maybe you will not. So, kung mag-confess ka sa imong sala, using your volition of your soul, you have to decide for yourself what you are going to do. Then you can make positive or negative decision. When you do what version 1:9 says to do, you exercise positive volition. We refers to all believers in Jesus Christ. Every believer has this option. Pwede ka mo say yes, pwede ka mo say no. So the next word, confess, simply means to cite. So, ang second word is to cite. If, the word if we name, if we cite, no? Cite means to name. Hinganlan na to ang atong sala, to acknowledge atong ilhon, or to identify. Originally, the Greek used the term to mean to cite a case. The case referred in 1 John 1:9 is the cross. That means our sins were judged on the cross. And we simply cite or name these sins privately to God the Father. Atong giname no? Confession or naming your sins requires no penance. Confession does not even mean to feel sorry for the sin or to beg God for forgiveness. Di na kita kinahanglan magkapangayag ka pa sa iluwan. Just name the sin to God privately, not to anyone else. So, mangayo taog masadya nga kita makasala ato hingalan ang atong sala ngadto sa Dios privately. Dili ngadto sa uban. No? Nga ba uban nga dito mo mangumpisal sa tao. So, why just to God? Because every believer is a priest and must deal directly with God. Now, nganong dili naman ta moadto sa uban, sama sa pagtulunan sa uban nga dito sila mangumpisal sa pare. Tungod kay kita karon sa gamito na kita kang Kristo Jesus, nahimo na kitang pare sa tubang man sa Dios. Kung isip pare, we can go directly to God. As a believer priest, you have a right to your privacy to live your life as unto the Lord. In 1 Peter 2:9. You can go directly to God. As a priest, you are responsible to the Lord for your sins, but to no one else. Dili pwede sa uban, no? So sa dihang nakasala ta, balik din ta sa Dios. Rebound din ba? Kay parang atong fellowship, atong mabalik, ma-maintain atong fellowship, stole recovery. So David committed adultery, he murdered, he committed all kinds of sins, but after he finally rebounded, he said, against thee only I have sinned and done what is evil in thy sight. Sa Psalms 51:4. Sin is against God, an offense against the character of God. Other people may be involved in some way, but the believer prays, confesses directly to God the Father. So sa Diyos ta, no? Sa Diyos ta mo diretso. Mao lang na ang pamaagi nga atong pagpakig-fellowship kauban sa Diyos ma-restore. Kung walay sala, wala kay dapat i-confess, no? If we confess our sins, He, that means God, is faithful. Faithful means God responds the same way every time. God always responds in grace and forgives us. He has never been inconsistent. Never. Faithfulness is one of God's eternal characteristics. He is always consistent. He, that means God, is faithful and righteous. That means He is just to forgive us our sins. God is righteous and just to forgive our sins because our sins were poured out or imputed to Christ at the cross. 1 Peter 2:24. Dito sa cross, ang tanan natong sala, gitungtong o gipasangil diya kang Kristo Jesus.
O busa, gihukman na niya ang sala dito sa cross. God the Father judged every sin. At that moment, a no believer will ever be judged for his sins again. So di na ta pwede nga paghahukman pa ang atong sala, pag-usab, nga gihukman na ni Kristo Jesus dito sa cross. Gihukman na si Kristo Jesus dito sa cross. Ang atong mga sala, gitungtong na siya ang abaga. Because of Christ's work on the cross, the righteousness and justice of God the Father were satisfied, and He is free to forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. Now, forgive means to forget and to blot out. Morning forgive, no? Forgive means to forget and to blot out. God not only forgives the name sin, which we call a known sin, but at the same time, He forgives all unknown sins and purifies us of all unrighteousness. Unrighteousness refers to all of our unknown sins and the sins we have forgotten. So this is your stole recovery. Muna ang atong gitawag stole recovery. The rebound technique. You should always remember, keep short accounts with God when you sin. So sa diyang kasalata, balik dito sa Diyos. Immediately use 1 John 1:9 so that you will be restored to fellowship and under the control of the Holy Spirit. So nara sa to, nakasabot na kita nini nga doktrina kining 1 John 1:9. Ang if diri, maybe we will, maybe we won't. Decision is the issue. But isip mga magtotoo, dapat positive yun ang atong decision nga kung magkasala, balik tayo minute sa Diyos. Kaya nga naman, para nga mabalik ta diha sa pagdumala o paghari sa Balang Espiritu. O nga makalingkawas ta gikan sa paghari sa atong sin nature. So dapat yun, gamitin na itong 1 John 1:9 anytime na makasala ta. So for the believer who fails to utilize the rebound procedure, he is in a state of perpetual carnality. Di ka magamit kanini, pabilin juga ang carnal. Although he is carnal, he has not lost his salvation. God loved him when he was in the bottom circle and still loves him just as much outside that circle because he is still a member of God's family. Yes, tinood magana. Manaman ta sa bottom circle or outside of the bottom circle, gihigugma ta sa Diyos. Kaya nga naman, na membro naman ta sa pamilya sa Diyos. O ang paghigugma sa Diyos na to from impersonal love, converted na nga to sa personal love. Nga naman, tungod kay ang Christ's righteousness was imputed to us at the moment we believe in Christ. So ang pagtanaw sa Diyos nga ni kanato, matarong na ta. 100% matarong na ta sa tubangan sa Diyos. Bisan tinod makasasala ta na ta sa outside of the bottom circle, sa gihapon gihigugma kita sa Diyos. But at this point, he will receive divine discipline. Sumo niyo sa problema. Kay outside ta, kung nata sa outside sa bottom circle, pwede yun nga maabot ka nato kining divine discipline. He is going to be spanked. Now, pwede kita nga pagabunalan sa Diyos. Pwede kita nga pagadisiplinahan sa Diyos. Kaya nga naman, nganong nagpuyo man ta dito sa dapit nga dili kabubuton sa Diyos. Nganong nagpuyo man ta sa gawa sa bottom circle nga dili man tumo ang kabubuton sa Diyos. Ang kabubuton sa Diyos sa mga magtotoo nga magpuyo di kita dinhi sa bottom circle. For those whom the Lord loves, He disciplines. And He scourges every son whom He receives. It is for discipline that you endure. God deals with you as with sons. For what son is there whom his father does not discipline? Hebrews 12:6-7. Remember, nagi pagdisiplina. Kung ikaw tinuod nga anak sa Diyos, kung ikaw tinuod nga membros pamilya sa Diyos, ug mugawas ka sa bottom circle, mugawas ka dito sa carnality, just remember, gihigugma ka sa Diyos. Kung isip nga gihigugma ka sa Diyos, disiplinahon ka niya
Kaya wala man ka magtulid sa imong kinabuhi. Wala man ka magtugot sa kabubuton sa Dios. How can he recover? By using 1 John 1:9. The stall recovery procedure. So wala ilaing pamagi. 1 John 1:9 lang yun. 1 John 1:9 is not a license to sin. Now, hinumduman na to, no? Kaya uban, gamito nila ni Bang, murag, i-counter attack sa to ang 1 John 1:9 na po. Para magpadayon sa pagpagkasala. Now, hinumduman na to mga kaigsunan, ang 1 John 1:9 is not a license to sin, but a license to serve. Sumunin nga to, nga naman nga kinahanglan mo na itong 1 John 1:9 para nga ano na tayo lisensya na makapangalagad sa Diyos. Dili license to sin, but a license to serve. For the believer, only those deeds performed in the power of the Holy Spirit will qualify as divine good and receive recognition from God as bona fide Christian service at the judgment seat of Christ. Mao lang din ni ang paghukman sa Dios sa malabot ng mga adlaw sa usa ka magtotoo. Mao lang ni ang balido nga pagpangalagad sa tubangan sa Dios. Kining nagapangalagad kita pinaagi sa gahom sa balaang espiritu o dili pinaagi sa gahom o sa paghari sa daang kinaiyang makasasala. Subusa, kung natay sala, rebound kita. Kaya para nga na kita sa bottom circle or in fellowship with God. Rebound allows the believer to operate in the power of the Holy Spirit, to be filled with the Spirit. So, magini. Dapat mag-operate kita pinagi sa gahom sa balaang espiritu. Dili pwede nga wala na ning balaang espiritu, wala na ning feeling of the Holy Spirit. No? Importante kini siya. Kaya sa manta, magbuhat lang ba tayong desisyon nga inato-ato lang? Magdesisyon lang tayo nga gahom sa unod? Old signature gyapon na. Kinahanglan magdesisyon ta, pinasikan sa gahom ug sa paghari sa balaang espiritu. So, mo ka nang iskuta, no? The believer to operate in the power of the Holy Spirit, to be filled with the Spirit sa Ephesians 5:18. Sa kaning Ephesians 5:18, do not get drunk with wine, but instead be filled with the Holy Spirit. O kang pulong din ang filled lero, gikuha sa active, atong nakita din na, no? Kuman ka na siya, no? Sa matag present active imperative. Bot sabot sa matag karon ug unya dapat kita magpapuno sa balaang espiritu. Isugo kita nga magpapuno kita sa balaang espiritu sa tanang panahon. Ephesians 5:18. To walk by the Spirit, that means Galatians 5:16 to 18, to walk by the Spirit is a synonym sa filled with the Spirit. Galatians 5:16 to 18. Rebound is the divine asset which makes the Christian way of life function. Para gilay pagit. So, rebound is the divine asset which makes the Christian way of life function. So, importante yun ang rebound. This is God's grace provision for controlling the sin nature. Moni ang grace provision sa Ginoo, ang rebound, para nga mobalik kita sa pagkakontrol dito sa balaang espiritu o malayo kita sa pagkontrol o paghari sa daan kinaiyang makasasala para sa advancing sa plano sa Diyos dito sa Kristo. Sa phase 2 plan of God, dapat magkinabuhi kita pinagi sa gahom sa balaang espiritu. O mao kaning gitawag na tog Operation Grace. Operation Grace, that means nagapangalagad kita through the power, through the feeling, through the influence of the Holy Spirit. 2 Peter 1:3 and 8. Now, din na kita karon sa grace is God's plan. Phase 2 paghapon gino, no? Grace is God's plan. Hinamduman na to nga ang plano gyud sa Dios is grasya. Phase 2 of the plan of God provides every believer with a blueprint for how to live the Christian life and glorify God in time. So mo gining katuyuan sa Dios sa phase 2. Phase 2 of the plan of God. Nag-provide siya sa matag magtotoo
with a blueprint. Kanang insakto yun nga pamaagi, no? For how to live the Christian life. Naghatag na siya pattern kung saan pag-live sa Christian life and glorify God. Kung nga makapahimaya ta sa Diyos, samtang buhi pa kita. But unless we understand who God is, who we are, and what He does for us, His plan remains obscure. Kinahanglan, padayon din kita sa pagtuon. Kinahanglan, masabtan na to, o kinsa ang Diyos, nga itong ituuhan, kinsa kita, our identity, and what He does for us, o kung sa man ang iyong gibuhat nga ni kanato. So, kung di na ito masabtan kini, ang plano sa Diyos, magpabiling gyapon na walay kahimuan nga ni kanato. None of us earn or deserve what God gives us. Everything depends on His grace. In fact, a synonym for God's plan is grace. The first step to glorifying God in time is to utilize consistently the grace technique of rebound. Magini. Utilize consistently the grace technique of rebound. Kung gini siya, grace magining rebound. But God's grace does not end with regeneration and rebound. Exercising rebound is only the beginning. God has freely provided to every church believer advantages and privileges that stagger the imagination. Ephesians 1:3, Ephesians 1:18, Ephesians 3:20. Learning to use God's grace provision should be the goal and purpose of every believer in Phase 2. Our Christian lives cannot advance to maturity without the wisdom of Bible doctrine as our guide. Only Bible doctrine reveals the treasures of God's plan to us. As we advance from babes in Christ to spiritual maturity, only then can we begin to fully understand and execute the plan of God in Phase 2. For His plan mandates us to grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be the glory both now and to the day of eternity. 2 Peter 3:18. Now, human na kita sa Phase 2 plan of God. Kung sa itong Phase 2 plan of God, Phase 2 plan of God is Operation Grace. Mao katong pagpangalagad pinagi sigahom sa balagi Espiritu. So, dapat filled kita sa Holy Spirit sa tanang panahon. Nawan hini kita sa Phase 3, the Phase 3 plan of God. The believer in eternity. So, muna ni atong kahimtang dito sa langit. Muna ni atong kahimtang sa walay katapusan niya. Excited na siguro ang tanan ini, no? The believer in eternity. Basig dito ta ka human ni atong 3 years course, basig mag-rapture na, no? So, Phase 3. Eternity is guaranteed to every believer. 1 Peter 1:4-5. Guaranteed na gini siya, no? Ang kining gitawag na to, kinabuhing walay katapusan, ato na gining maangkon sa dihang kita magtutuo na ni Kristo. At the moment you depart from this life, you are face to face with the Lord forever. 2 Corinthians 5:8, no? So absent in this body means present with the Lord. Absent in this body means face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. You will receive a resurrection body at the rapture, a body like that of the resurrected Christ. The resurrection body will be without a sin nature. 1 Corinthians 15:35-45, no? And will forever free the believer from the slavery and imperfections of Phase 2. The Bible describes Phase 3 in these words. So, nindot ni, wala tayo old signature ito. And He shall wipe away every tear from their eyes, and there shall no longer be any death, there shall no longer be any mourning, or crying, or pain. The first, that means the old, the first things, that means the old things, have passed away. So, nawala na itong mga old things. Now, relatively, few descriptions of heaven exist in the Bible. However, from those which do exist,
We know His plan for our eternal future is far beyond our wildest expectations. Siguro magunahuna kita ba o unsa gid dito? So, samantala ang atong mga panghuna-huna layo ra kay sa panghuna-huna sa Dios. So sumala pa sa Isaiah 55:9, no? Ang iyang plano mas taas atong plano dyan. His plan for our eternal future is far beyond our wildest expectations. Kung sa man ang imong gi-expect karon, layo ra kay na siya sa plano sa Dios sa atong eternal future. Kaya naguna-una utang nga dito malipayon na gid ka, layo ra kay na imong yuna-una. Too much for that. In fact, itawag dito og surpassing grace. Kanang yuna-una nimo nga magkinabuhi na kang way kamatayon, magkinabuhi na kang malipayon. It is more than that, the plan of God. Dili pa nato mafatong ug unsa ang nindot nga plano sa Dios sa tuwa sa malabot ng mga panahon. So gitawag kini beyond our wildest expectation. Our heavenly dwelling places are described as mansions in King James Version sa John 14:2. The New Jerusalem which comes down out of heaven, Revelation 21:2, is described as a city of pure gold, with the streets of gold, walls of every kind of precious stones, and gates of pearls. Say na lang kaniyana, no? Ang sa New Jerusalem palang daan, nga manaog gikan sa langit, gidescribe na siya a city nga diin puno sa bulawan. Diri sa kalibutan, giilugan ang bulawan. Pero dito, ang bulawan, ato ang tamok na makan. Pure gold, with streets of gold, walls of every kind of precious stones. Kaya ka, ang walls dito, tanang klase sa mga bililhong bato, o ang mga gitawag na to gates of pearls, mga perlas. But when you go there, it is beyond our wildest expectations. Dili na ito ma-describe kung sa kita sa malabot ng mga panahon. O kung saan kalipay nga itong maangkon dito. Mao ka nang gitawag na ito our blessed hope. Furthermore, all churches believers will be evaluated at the judgment seat of Christ. So we may be rewarded according to our deeds, 2 Corinthians 5:10. Yes, adunay evaluation sa tanan natong mga agi dinhi sa kalibutan. Hinuluman na to nga ang atong agi dinhi sa kalibutan nagabase sa atong pagkapuno sa balaang espiritu. Dili tong pinasikad sa paghari sa atong sin nature. Nga diin nagaproduce pud siya og human good. Our rewards are called crowns. These crowns are spectacular and eternal reminders of our phase 2 spiritual growth and faithfulness in executing the plan of God. 1 Corinthians 9:24-27, a well-disciplined Christian life. 2 Timothy 4:7-8, faithful in the ministry. James 1:12, mao katong mga magtutuo nga mulahutay bisan man sa mga pagsulay. 1 Peter 5:4, crown of glory para sa mga magtutudlo, mga pastor teachers. And then Revelation 2:10, mao gyapon katong mga mo persevere sa mga pagsulay. And then Revelation 2:28, gitawag kini siya og rank and authority. Mabisan man sa 22:16. For no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Now if any man builds upon the foundation with gold, silver, precious stones, kining gold, silver, and precious stones, gitawag kini siya divine good. Mao kining trabaho nato diha sa gitawag nato paghari sa balaang espiritu in the filling of the Holy Spirit. Mao nang gitawag divine good. Word diha nostro gitawag kini siya human good. Human good in the sense na trabaho kini sa atong old sin nature, sa atong area of strength. Each man's work will become evident for the day, that means the judgment seat of Christ, will show it because it is to be revealed with fire. Ang tanan natong mga agi
iagi kini siya sa kalayo og ilhon kung masunog ba kini siya o dili ba masunog. Kung dili masunog, reward, that means divine good. Kung masunog, walay reward, that means human good. So human good will be consumed. Divine good remains. And the fire itself will test the quality of its man's work. 1 Corinthians 3:11-13. The judgment seat of Christ takes place in heaven. The judgment seat of Christ takes place in heaven after the rapture of the church. Karon nagulat sa rapture, no? Kung samtang aduna tay judgment sa taas for 7 years, magsugod po ang 7 years tribulation nagapanghitabo po sa yuta. So the judgment seat of Christ takes place in heaven after the resurrection or rapture of the church. Sins are not the issue at the judgment seat of Christ. All sins were judged at the cross. So dili na issue ang sala dito ha. Dito sa Bema Seat Judgment, dili pagahukman ang atong sala, walay labot ang sala. Ang pagahukman dito, ang atong agi, ang atong pagpangalagad sa Ginoo kung divine good ba or human good ba. Instead, you will be judged on how you live your Christian life and whether your good deeds qualify as the divine good. Muna, ang pagahukman dito, ang atong agi. Sa diyang nagapangalagad ta, nata sa simbahan, hukman na siya ang atong pagsimba kung divine good ba na siya or human good ba na siya. So dili para ma-imperno ha, wala na igahom ang imperno nga di ka nato. If you spend your life in pesto out of the bottom circle in a state of carnality, all of your good deeds are as wood, hay, and straw. Muna, kung out of fellowship, under the control, under the influence of the old sin nature, human good yun na, muna wood, hay, and straw. Are you aware that as a believer in Jesus Christ, you are going to live with God forever? And He will not allow one human good deed into heaven. Just remember that. He will not allow, balikon ako, He will not allow one human good deed into heaven. Humanity may honor you for those deeds. Yes, diri sa kalibutan, sikat kay kaniya ng human good nimo, palakpakan pa kaniya na. But God will not honor any of them in heaven. Walay madawat nga na dito. Diri lang na siyuta, madawat ng human good. All of your human good will be consumed by fire. But He won't burn you. Yes, dili ka pagasunugon, no? Magtotoo man ka. Ang pagasunugon, ang imo lang agi, ang imong pagpangalagad, kaya ang imong pagpangalagad is human good. Under the influence of the old sin nature. So neither will you receive any rewards. Yes, dili kung ka makadawat og rewards kay human good man. However, if you maintain your spiritual life inside the bottom circle and pesto and advance to spiritual maturity, your production is gold, silver, and precious stones. Muna na kanindot. Kung nagpabilin ka, nag-maintain ka sa imong kinabuhi ng espirituhanon, diha sa bottom circle, inside the bottom circle and pesto, ug nag-advance ikaw nga sa espirituhanon pagkahamtong, your production is gold, silver, and precious stones. Ug ang gold, silver, and precious stones, that means divine good. Your Christian service qualifies as divine good and will not be consumed by fire. Dili ni masunog sa kalayo. Kining gold, silver, and precious stones, dili masunog sa kalayo. That means aduna ni equivalent nga reward in eternity. Because you executed pesto of the plan of God, you will receive your eternal rewards. So, nakay madawat meaning eternal rewards. Well, ang atong time, adunay 1 minuto o almost 2 minutes para mag-adto kita sa time. So, dili na nato i-take up kining after salvation what, no? Dito na usab kini siya sa sunod nga Sabado.